Okay guys, kailan na mo sa mga panganan guys. Kay usog na po guys. Alis na sunod siya guys. Ako pala si BT guys. Hindi akong bistan guys. Kanman ni guys. Kanli guys. Mubo ni halubi guys. Huwag pa rin natubo guys. Kani guys, may turo nga. Ay kandig na mo guys. Manungag na guys. Panghawa guys ah. Panghawa guys. Manungag di guys. Malungag di guys. Oo guys. Oo na guys. Oo guys. Oo. Kailangan na guys. Oo, guys. Oo. Oo guys. Manungag di guys. Oh, nawa guys. Manungag di guys. Kuyo ni kanding na mo guys. Kani, daghan yung mga bay dire kami makabay dire. Daghan pug makabay. Sa una daghan kalmito na giputol na. Giputol kita mo guys. Guys, yung kawayan dire guys. Pwede na gampo yung magtabano guys. Kani guys, dito alas. Guys, pwede po ka magpa-vlog guys. Ay sayo na guys. Kani guys, ayaw magduldool dire guys. Kumuha mo guys, ayaw magduldool kanay mga Sakit-sakit ni guys. Kaya masamad mo guys. ayaw mo kakupusyanta dire kanay mga has. Basta mga Makasakit kwan na. ka. Mga saging. Makasakit ni guys. Kung mapagtag ka has guys. O to hospital guys. So guys, ni kalmito kinadaghanan kayo ka kalmito di sa una guys. Pangputol na guys. Pamputo sa mga sinso guys. Murag na ilubi ari guys. Ato babo guys. Kay tiawan dito guys, da babo guys. Guys, naay mitok mo guys. Gusto nyo makitan guys. Naradig ko sa bahay guys. Mumani puyanan sa Guys, may kanding guys. Tawag ka sa mga urong guys. Guys, dagan guys. Guys, dagan guys. Dagan guys. Guys, ay pagkumpasyon ni guys. Mamatay ka na guys. Isa matugag na rin mamatay na guys. Nangawa guys. Ito guys. Hindi na guys. Oh, gusto ka mangitag-taka guys. Dara pangitag-taka. Gusto mo makakita ka? Kaka, nada nila sa mga kwan. Tagbot-tagbot guys. Ato pispan mo dito datin yung may isda. Guys. Og mo ni mo diri guys. Pangwa na mo dira guys pa. Pangwa mo pispan. Ayaw mo kabalaka, way mo kusuko. Amuan ang pispan dira. Bye-bye guys. Kay mo na tong gikuan na mo. Like and follow guys. Subscribe pislitan ng link sa kong Mario. Ang pangan kay system ay wa pa may kapanganday. Sorry guys. Kami balapangan guys. Kub-kub mi guys. Kub-kub sa lakop. Lapok guys. Kami guys, pero mga mi guys kay kami na guys, muli na mi guys kay ato may uli sa tubigon pero Mag-vlog gapon mi guys. Mag-vlog gapon mi. og maligo mi sa dagat guys. Bye-bye guys. Bye-bye. Abangan mo guys.